Sa dili pa ta magsugod sa atong mga buhatonon rong adlaw, mo shout out sa ta diha sa atong mga solid supporters diha, no. May buntag tanan unya karong buntaga dagha ubay-ubay na sang mag-away ani kay nahuman naman sad ang game 3, no, sa final sa NBA. Last game gani daghan kayong nag-away atong time kay mao lagi mag-away sila kung kinsa gyoy mo champion. Sadya kayo gyud ning final sa NBA ron. Ang uban dili sila kay ka-relate kay wala na ilang team, pero ang uban gyud hashtag nilang isuga, no, kung kinsa gyud ilahag yung ipugos ang ilang team nga mao mo champion, no. Mao ni nga karong buntaga bugnaw nga buntag pero init ni sa mga fans sa NBA. Mo na nga ayaw kay mo palabi diha ka init kay basin og ma-high blood ta. So delikado na mo na nga relax lang ta kay wa tay komisyon igabot sa final kung kinsay mo champion sa ilaha. Mo na dili ta magsigig away-away anang NBA kay wa tay bahin ana igabot sa panahon.